Daghang mabuhat basta naa sa balay, no? Nya kumusta di ay mo diha? Asa mo karon naglaroy-laroy kami naara jud mi sa balay. Saturday karon nya Black Saturday, no? Mao ni ang gibuhat sa akong family. Sus ka sweet nila. Sus bisag asa jud ni sila, no? Magkuyog jud ni sila pirmi. So mao nang nahitabo sa akong among Black Saturday. Sus ka sweet jud kaayo nila. Hay nako, as in gipanglaay gyud ni sila. Gipanglaay ni sila pero may na lang kay naay kanang wifi kay kung wala pa magunsa kaha ni sila. Ang manghod si Carmel mao may nagduwa sa laptop o syempre ang maguwang mangita jud nag kana ganing atik-atik para siya ang makapuli. Sus kay bawo nako kuya kung unsa ang imuha dihang gusto nimo pulihan imong manghod kay bawo na jud ko. Ako mismo wala sad ko'y lingaw, no, so mao ni akong gibuhat, ako silang givideohan kung unsa ilang gipangbuhat tagsa-tagsa. Nalingaw sad ko nya. Sus kanin ganing walay trabaho, no, murag taas-taas jud kaayo kay gikan Wednesday hangtod Sunday walay trabaho. So naara jud mi sa balay, no. Murag gibalik na jud nako. Laay kaayo unya kaon tulog. Mao na ang imong gibuhat. So akong gibuhat na sad gipang videohan ako sila. Kani si Janinyo, ang iyang cellphone, low-bat pa man. So, while wala pa ang iyang cellphone, low-bat pa, so iyahang papa, ang iyahang gi. Samok-samok. Nya, unsa ka na ilang gisabutan nga duha. Unsa ko pa work. Work mo na tingnan ay. 30 seconds left. Jen, awa Jen. Para makatabang og money. Ika na mo buy sa grocery. Tupad na ang iyang best friend. Mao ni iyang kaduwa diri kay wala may lain siyang kaduwa. Nya iyang mga igsuon, mga babae man. So, mao ni iyang kaduwa pirmi mo ari diri nya iya nang pasudlon. Aki, okay ra ka aki kung makuya nimo si Jean. Ngano man? Kay? Unsa ko'y kaduwa? Dito di ay sa kuan di ay sa inyo ha wala di kay kaduwa dito sa Buhisan. Daghan na ko bati. Ngano man karon naman lang kagibatian sa una ganahan ka dito. Kay? Ano man? Ngano man? Nga gibatian na ka sa una ganahan ka. Kay? Kung wa internet diri mingaw sad ka ato sa dito. Bye. Ikaw na mo ingon ni mo lolo nga ari na ka diri. Tawagan niya ni ate. A few moments later. Unsay suda nato oy? Sige lang duwa. Oh, alas 12 na. Nya, Ba? Magluto chicken nugget. mabusog mo anang inyong sige duwa. Napay isa diri ay nalahi. Unsa may sudan oy? Sige ra mo duwa diya kamo na sad be. Si sudan. Jollibee. Isa to ni volunteer chicken nugget oy. Ay Chicken nugget. Ayaw sa. Chicken nuggets. O pwede bitaw chicken nuggets. O di man si ate kay gisipon siya. Pwede naman doon naman. Pwede. Nya, unsa Sky? Tarong ko no mo alas 12 na unsa isuwa. Uy, lisura ning naay mga cellphone tagsa-tagsay pamawion ni nako ron. Ha? Jollibee. O pagluto mo. Jollibee man. Uy, pagluto mo oy. Chicken kuno nya naghigda. Pagluto mo. Jollibee. Ikaw luto Jen. Uy, pagluto mo oy nang usa diri una nalahi. Ate. Pagluto mo. Sus. Kanang kasuway jud ko gipanguha ni nako ang mga cellphone sa ilang tulo. Nahilom oy karon o iyahay uri tungo kay gahapon wala man ni mga cellphone. Ako man sad ni sila gipapuasa. Karon ni resume ilang duwa. Mura jog way kauban ko diri. Busy sige pang toslok sa cellphone dara. O di ba grabe no. Mura ra ko kakurang usa diri. Wa joy mga napay usay ni busyan kian. Pila na kabuan era.
vlog. Ay, mura tagoy ka ba na ni busy kay sila oh. A few moments later. Two na lang. Put a finger down. Two na lang. Put a finger down if you really sweet na. Look at the camera. Kibaw naman ko. Boom! No. Hindi, kakalat ka. Ayun. Guys, naputol akong kuko guys. Kinsay nakasuway ninyo ani sakita lagi. Unya ang nakapait kay wala ko naanad umubo. Kung imo putlo na siya, mo sakit siya. Unya kani siya, gamay pa lang wala na ko giahat, kisakit man kaayo, gipatubo usa nako kay kung akong athon mura man siya magdugo siguro kay ang unod ba. Gihuwat jud nako nga maputol na lang niya kada nako sudlay sa akong buho kay sa akong kamot ba akong gamiton. Mura siya mo dako ang gisi, sakita lagi mura panig masakit pa ang gibuga sa uyab ani mga kabandin. Bito sakit jud siya as in di na mahimo kayo na gamay na lang jud murag 50-50 na lang nga makuha na siya. Ato ning kuhaw na ato ning tiwason kay para ni ma impas ni atong kasakit ani kay sakit uy hinahinay siya nga nagsigig ka tangtang nawa. Hapit na jud siya matangtang, gamay na lang jud kaayo niya. Samot pa nga naghiwa ko, daghan ko gihiwa ba. Nagluto ko niya, ay sakit jud siya. Pero arang-arang na lang kay makuha naman nawanos, tangtang na gid siya. Nya, salamat mga kabani, salamat sa inyo pagtanaw sa akong kuko nga takatangtango na. Uji lingos ng bandin tanan gipakita. Bitaw salamat kaayo nya sunod na sad ha. Thank you. Thank you kaayo sa inyong pagsuporta. Kanang salamat tinatunta daghan pa ang mutan-aw. Thank you kaayo. I love you. Bye-bye.